Straight to the point. Samtang sa laing bahin PhilHealth 7 ni suspinso sa ilahang accreditation ngadto sa Cebu Maternity Hospital at sulod sa tulo ka bulan human adunay nakitaan nga administrative violation. Og tungod niini, ang mga pasyente nga na-admit sa maong tambalanan dili makapahimulos sa mga benepisyo sa PhilHealth hangtod sa Mayo 31 karong tuiga. Straight to the point. Ni pait in town sad mga sukintig paminaw palandongon kay ang mga pasyente maoy na among mga sukintig paminaw ni ining itabua karon. So unsa man ni katinuod, murag kay ang PhilHealth ni suspinso man sa ilahang accreditation ni ining Cebu Maternity Hospital kay dunay mga violation nga nakita ang PhilHealth so gisuspinso ang makaluluoy ang kadto nga mga pasyente nga na-admit. Katong mga pasyente nga na-admit diha nga nanginahanglan og tagtabang sa PhilHealth kay dili sila matabangan hantod sa Mayo. Straight to the point. Mas mayo hunaon dugay sabni sa PhilHealth nga kanang naa nga mga pasyente dili iamong kanang mga pasyente nga way labot dili iamong mga sukindig paminaw kay naasa man nato padaganon ang atuwa intaw nga mga pasyente nga kasagaran tuwa man gyud sa PhilHealth tos DSWD tos PCSO o sa RSDYHP unya ingon ani karon og dili na nato sila hatagag suporta nga mas mayo dagway nga kanang hospital ang hospital man ka moy adunay sala wa may labot na mga pasyente unta dili iamong. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, konseho sa Dakbayan sa Mandaue ni auhag sa LTO alang sa temporaryong pagpaminos sa mga bayro nun sa mga rehistro sa mga sakyanan og motorsiklo taliwala ning giatubang nga krisis sa lana.